bersikulo sa Biblia pero ato lang ning gipili-pilian. Gani wala na ta mo gamit sa mga New Testament o Old Testament, kundili ang atong gigamit ang New Testament. Sa New Testament pa lang maigsoon kini nagisgot og pagtuo kini daghanan na kayo pero ato lang ning gipili-pilian. Unsa diri gingon sa Mateo kapitulo 17 versikulo 20 mga igsoon. Atong timbang-timbangon kung naanan bata ani nga klase sa pagtuo. Si Jesus mitubag pagkawalay pagtuo ug pagkagahi. Aw 20 mga igsoon. Si Jesus mitubag tungod kay wala man kamoy igong pagtuo sultihan ko kamo. Kung may pagtuo kamo sa sama kadako sa liso sa mostasa, makasugo kamo ni ining bukira, bungtura sa pagbalhin o pag mubalhin kini. Pinaagi sa pagtuo, walay dili mahimo ninyo mahigala. Ang atong pagtuo mga igsoon gikumpara sa Ginoo kung nakailat ang mostasa mga igsoon kanang liso mga higala. Iyang giingon din nga kung ang atong pagtuo daw sama kadako sa liso sa mostasa, makabalhin na daw bukid mga higala. Matud ba sa akong giubanan sa una sa ulitaw pa po, iyang gisuwayan kay init man tong mga panahona, matud pa niya sulayan ako ang akong pagtuo. Moingon siya nga muulan karon. Bisag kinainitan kayo mga igsoon, gitanaw ang kalangitan, nagpungasi ang kainit, walay panganod bisan gamay. Pero matod pa niya, akong paulanon. No? Kay taod-taod naman yun mga igsoon nga walay ulan. O matod pa niya, nga akong giubanan sa una, dili lang nako nganlan siya. Ningon siya, akong paulanon. Magampo ko sa Ginoo nga akong paulanon. O paghuman, kay gipiyong man niya iyang mata mga igsoon, iyang ibuka, o nihangad siya sa langit, wala gyud maulan. Munang mayon siya nga, wala gyud moabot ang iyang pagtuo sa liso sa mostasa mga igso. Tungod kay wala maulan, wala gyud ang iyang pagtuo mga igsoon. Kitang tanan mga igsoon na natay pagtuo sa Ginoo, pero kung suklon ambot og pariha bagyod sa liso sa mostasa mga igala. Mao ni ang giingon diri. Ang sunod nga bersikulo Marcos, pinaagi sa pagtuo nato mga igsoon, dako kayo ni kahimuan sa atong kaugalingon. Marcos kapitulo 2 versikulo 5 unsa may gingon diri. Nakita ni Jesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya busa mingon siya sa paralitiko. Anak, gipasaylo na ang imong mga sala. Kung ikaw ako mga igsoon dako tag pagtuo ngadto sa Ginoo, kung kita mo kumpisal mo sulti ngadto sa Ginoo nga pasayloon ta mga igsoon, ang Ginoo nakita niya kung unsa ang atong pagtuo, mapasaylo ta niya mga higal. Gani ang usa ka paralitiko mga higala, iyang giingnan nga anak, ipasaylo na ang imong mga sala. Pagkanindot mga igsoon. Ug unsa pa may giingon diri sa Lucas, magisgot gyapon tag pagtuo mga igsoon kay mao kini ang ikaupat nga hinagiban nga espirituhanon ang pagtuo. Matud pa sa Lucas kapitulo 17 versikulo 9 unsa may giingon diri mga higala. Ang usa ka sulugoon dili angay pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo. Murag dili mao ang bersikulo may igsoon. 19 ang tanawon.
9 mga higala. Dili 9. Og maingon siya dire. Og maingon kaniya si Jesus, tindog ug lakaw ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Mga igsoon, doon na tayo ipamati sa atong kalawasan. Kini nga bersikulo, dili siya kalakaw mga higala. Pero pinaagi sa iyang pagtuo sa atong Ginoo. Ingnan siya sa Ginoo, tindog ug lakaw. Og iya kining gibuhat mga igsoon, og nitindog ug nakalakaw.